Ay, kapuya ba aning kuanta magbinignit ani. Uy, kay ka nang magkagod pa taglubi. Kapoy ba ani? Uy. Ayo. Ah! Oy, ayo, ayo. Uy, sir, unsa May man hapon, ato, sir? yawa ko di magkakagod. Sorry, kagod, ma'am. Kanang gabi, sir, kay magbinignit lagi mi, sir, kay kabalo na ka, Holy Week, kauso ba ng binignit, sir? Nakaswerte, boss, kagaguran lagi. Gwapa kay kakagod. Sir, Order uy. ni ko ato, ma'am. Mga ko ba? Ay, Atong mga kape pika niya ka, makaputi itong Wonder White Ay, oo, coffee. sir, Itong sige, sige, Purple sir. corn cube. Mao niyo? Sir, sige, sir. Kaning Wonder White Oh, na mao na purple siya, corn ma'am, oh. coffee. Sige, sir. Suswertihan dyan. Mabinignit ka, ma'am? Magbinignit ko, sir. Mao nagkagod ko, sir. Kanang pero kay niabot man ka, kanang pwede ko magpatabang nimo, sir, kanang magpakagod ko, sir. Pakagod ka? Oo, Kagura, sir. Atong lobby, kagaron ako. Oh, kagura, sir, Vicky. Kanang ay, Timing kayo, ma'am. Expert kasi yung kagod-kagod. Magkusugi kong kagod. Lagi, Oh, sir. ngorong championship. Paano ba daw? Paano ba? Di ay ba? Kagod Sige, ba? sir. Tabangin sa kung pagkagudana, sir. Kay kapoy man gud kaay na, sir. Uy. Ana, sir. Ana? Oo, Ana ko sir. na magkagod, ma'am. Isa ng tiil ni mo, ana, nga, ma'am. Di ay naaw lagi, sir. Ay, how good ay ka mo kagod, sir. Ano man ini maring impi? Yang kagod. Kaguro ba na ko, ma'am? Oo, sir. Siya man na isugit. Kasi yung kagod. Isugit ti ka ni maring impi, ha? Isugit ti ka ni maring impi. Karyutang. Isugit ti ka maring impi. Kakutanay, kadang hagsagbot. Kusog ka sa amin. Nanilig ka, Mare. Mare! Mare, lagi ko nakita, Mare. Usa ba, Mare? Hindi mo bang bana ba na ay gikagod? Ay, kagod! Kasi gikagod, Mare! Ambo, ay gikagod dito sa silingan, Mare. Ako ba na gikagod? Ano nga nagsulti mo, Mare? Ang sarap yun, Mare. Todo sa silingan. Mare. Kapi ka sa Mare. Sir, naanay mong kape, sir. Pag inom sa imong purple corn coffee, sir. Oy, thank you. Di kayo, ma'am. Ay, Ganahan, salamat di ko diri kay mga po. pingo niya. Napay magkagod-kagod. Oh, tapos dagan na kay kag nakagod, sir. Bahay, salamat. Makapagbinignit na jud ko karon ba. Oh, lamig kay binita. Rong ako ko nung maayo ko ng binigit, sige, ha? tagaan po na ako si Mariana, si Mari MP ba? Sir, pasi. Okay, paspasan na ako, ma'am. Binignit, sir. Oo, oo. Lamig Ma'am. kayo, sir. Dali ina, sir. Lamig kayo, sir. Masusi kayo na. Ano si Mari? Pusa na! Lap! Pusa na yung pati niya! Kagod na mo kung nabila. Magpapagod, Mari, kay magluto man nung takong binignit ba niya? Dali! Wow na ko kaguran! Eh, pila na ka binignit ka ning agi! Malang kayo, malang. Kalma lang, ginagpusa. Pusay kayo, kalma lang! Kagod naman na siya. Kagod ako siya. Dito, okay. Dali, sugod mo kasi kagod ka din niya! Dili, ang lubi, ang lubi. Ang lubi ni ay! Lubi lang man ang mong gipang kagod na rin. Isa, kaya nakakita ko, lain ko! Wow ko ni kaguran! Ang katong yun man mo nga! Sandiro, wow ko to! Ikaw, pulit to! Lubi, prangapi po ko. Kape pa man siya. Ay, Balay na! ano, suko-suko ni. Dalan is balay! Oh, dalan is balay! Dalan to, kaliro! Yun man ang marik, kaliro balay! Ano to? Anong kaliro marik? Naguba naman. Ay, dili! Dili, nagugay na kito ni Magdulma! Ito pa ang dala! Ito kaliro marik! Huwag na kayo uli-uli! Wala naman good, nasunog naman good naman eh! Wala na naman eh! Dili, katong kaliro! Ay, paglaoy din. Ay, maulaw ta dili. Ulam, dili! Ako pa pare! Lulaban ng kanya ha? Kapila na ang kaliro! Nagpakagod naman. Nangapi naman ko dili. Dili, matutugog! Gusto ko kawata kay binignit. Huwag pagkailawan yung binignit. Nagbinignit pa siya. Kapila na sa kabinigdit! Huwagin na manghatag na ako! Ana! Manghatag na magpumarib ba? Mari, lakas ko mari. Murag isip ka yung asawa. Sige! Kaya magtabag-tabag ka god! Kapasig lain na namang kagdok niya! Wait! Ikaw! Ada. Nagkatawa.